Talaygon ang Dios sa walay katapusan. Kini ang inyohang igsuon, Brother Ray Utamias. Salamat sa inyohang kanunay nga pagtan-aw nini nga video. Tungog ug gimaya pagpasalamat kaniya lamang tungod kay angayan siyang ituboy sa ato mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, mga kaigsunan. Sa dili pa ako moadto sa unahan, magampo una kita. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kanimo ang dungog himaya pagpasalamat Ginoo. Salamat sa giya sa Espiritu Santo nga kanunay naggiya, nagtudlo kanamo sa kamaturan base sa imong mga pulong o Dios. Lord God, salamat sa panalangin nga imong gihatag ani kanamo Ginoo. Salamat sa kaluwasan nga hantud karon Ginoong Dios nagpadayon tungod kana sa imong tabang ug kaluoy sa among tagsa ka kinabuhi Ginoo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nagdasig kanamo sa mga butang nga among pangitaon ang imong presensya kanunay Ginoong Dios. Ug kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Ikinahanglan kanamo nga tutulan mo kami, giyahan mo kami pinaagi sa balaan nga Espiritu Santo Ginoong Dios. Salamat Ginoong Hesus, ikaw kanunay nagatudlo kanamo usab, naggiya kanamo sa pamaagi nga husto diha aron kami ma-connect sa amahan nga langit nun. Dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan, kanimo ang tungog himaya pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kaigsunan, ini nga takna kung aduna kamoy Biblia, just open your Bible in the book of Lucas chapter 10 verses 38 paingon sa 42. Akong pagabasahon, Lucas 10 verses 38 to 42. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babay ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo og namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguul og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usaraman ang gikinahanglan na nakapili si Maria sa labing maayo og walay makakuha niini gikan kaniya. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan ug matud pa dinhi sa Mateo 6:33. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Ang text mga kaigsunan o ang tema, ang tinuod nga pagpangita sa Dios. Nasayod kita nga tinuod nga pagpangita sa Dios mao katong kinasing-kasing nga pagpangita ug unsa kining kinasing-kasing nga pagpangita. Matud pa sa ato ang gibasa sa Lucas sa story ni Marta ug ni Maria, no? Matud pa mga kaigsunan, kini si Maria ug si Marta mag-igsuon kani sila, no? Kani sab tulo kani sila ka mag-igsuon, si Marta, si Maria ug si Lazaro, no? Dito kani sila sa Betania nagapuyo. O kini si Maria mga kaigsunan, mao kini siya ang katubang nagbubo o pahumot sa tiil ni Jesus o iyahang gitrapuhan ang iyahang tiil, no, sa iyahang buhok. Kani si Lazaro mo kaning gibanhaw ni Ginoong Hesus, no? Kani silang tulo, si Maria, si Marta ug si Lazaro, magsuon kani sila. Muna nga si Jesus ug ang pamilya ni Lazaro, no, kani silang tulo suod kayo mga kaigsunan.
Mao kana nga duol sila kanunay sa presensya ni Hesus niadtong mga panahona igsoon. Mao kana nga sa diha nga matud pa sa 38 nga samtang nagpadayon pagpanaw si Hesus ug ang iyang mga tinun-an, niabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. No, mao kani ang batasan gayud ni Marta, maabi-abihon kani siya mga kaigsunan. No, kusog kani siya kaayo mag abi-abi, aktibo sa Kristohanon nga mga kalihukan, ugihan o maabi-abihon gayud kani siya. O naapod ang iyang igsuon nga si Maria. Si Maria, ang kinaiya ni Maria, maghatag gayud siya og panahon sa mga bisita usab, no, og panahon diha sa pagpamati kang Hesus, og maghatag og atensyon kayo diha sa pagpamati sa pulong sa Dios. No, matud pa sa pulong sa Dios nga ato ang gibasa mga kaigsunan nasayran nga matud pa diha sa verse 40, si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Nagkapuliki siya sa daghan kayo nga mga buluhaton. Diha sa Mateo 16 verse 25, nagkanayon diha mga kaigsunan, kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. So diri gipakita mga kaigsunan sa Dios ni Jesucristo nga kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini. No, sa kinabuhi usab ni Marta mga kaigsunan nga matud pa sa Biblia sa verse 40 nga nagkapuliki siya sa daghan niyang buluhaton. Muna nga tungod sa iyang pagkakugihan, no, muna nga pag nana sila si Hesus dito sa iyang panimalay, so nagkapuliki siya sa tanang mga butang. So nag-andam siya pagkaon, nag-andam siya o naglimpyo siya. So wala man sa Biblia no nga nag-andam siya pagkaon. Sa atoan na lang isipon mga kaigsunan kung naa gani bisita sa inyong balay. So magkapuliki juga og andam og mga pagkaon, maghinlo tanan nga para plaster ang tanan. So mao kana ang kinaiya ni Marta mga kaigsunan. Nagipahiluna niya ang tanan, apan lahi usab kini si Maria. Kay si Maria naminaw lamang kang Hesus, ug matud pa sa Biblia mga kaigsunan nga ato ang gibasa sa Mateo 16:25 nga kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini. Mao kana mga kaigsunan nga sa ato ang mga kinabuhi nga kugi kayo kita sa pagpangita sa mga butang nga kalibutanon, mangita og kwarta hantod nga niabot na ang panahon nga ang ato ang gihaguan mawala lang gihapon. Ang kwarta nga atong gisave dito sa bangko o bisan asa nato gisave gibutang, so mga wala lamang kana mga kaigsunan kay magamit ka ng kwarta padulong lang gihapon dito sa paggasto sa ospital o sa tanan nga mga aksidente sa kinabuhi mga kaigsunan. Mao kana nga walay kapuslanan nga magtigom kita og bahandi nining kalibutana. Kay ang bahandi nining kalibutana mga kaigsunan lumalabay lamang. Apan unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios. Ug ang tanan nga pagkamatarong ug ang tanan mga kaigsunan iha lamang kanang igadugang diri sa ato ang mga kinabuhi. Ug matud pa padayunon nato, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. So makabaton kita kanunay igsuon og mga butang niining kalibutana kung unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios mga kaigsunan mao kana ang labing maayo nga kung nadawat na nato si Kristo, ato nang gidawat si Kristo, so sa pamay ato ang atimanon sa ato ang mga kinabuhi. So wala na mga kaigsunan kundi ang ato lamang pagserbisyo diha sa Ginoo, pagpahimuot diha sa Ginoo. Wala na lain natong himutan mga kaigsunan. Sama ba sa pulong sa Dios sa unang Korinto versikulo kapitulo 7, no? 1 Corinthians chapter 7 verses 32 to 34,
no? Sa batan-on pa ikaw, ang imo halaman tinguha sa imong kasing-kasing nga pahimutan gayud ang Dios. Sa diha nga magminyo na ang maong lalaki, so ang iyahang mabisi na siya sa iyahang kinabuhi. Mabisi na og pangita og kwarta, panginabuhi, mabisi na igsuon. Kaya nga naman, ang gusto niya nga pahimutan sa iyahang kinabuhi, mauman ang iyahang asawa. Sama usab sa babae nga dalaga o babae nga ulay, widow. Ang ilahang tinguha mga kaigsuunan, mao lamang ang pagpangalagad sa Ginoo, pagpahimuot sa Ginoo, pagpangita sa presensya sa Ginoo. Apan sa diha nga ang babae maminyo na, ang iyahang pahimutan mga kaigsuunan, mao ang iyahang bana. Bisi na kaayo sa tanang buluhaton sa panimalay. Wala na'y pagtagad sa buluhaton sa Ginoo. Wala na'y pagtagad sa pulong sa Ginoo. Wala na'y pagtagad sa pagbasa, pag-study sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman, naa naman sa kalihukan sa kalibutan. Aktibo naman ikaw sa kalihukan sa kalibutan. Og nawala na ang integridad sa pulong sa Dios sa ato ang mga kinabuhi. Kaya nga naman, gipakawalay bilin nato ang pulong sa Ginoo. Kaya ang ato ang giatiman, ato ang lamang kaugalingon nga mga interes. Wala na nato gitagaan og pagtagad o kabugaton ang pulong sa Dios. Kaya ang nagtigbabaw kanato mga kaigsuunan nga maningkamot kita og maayo aron kita mudato. Maningkamot kita og maayo aron kita mutaas ang ato ang propesyon sa trabaho. Wala na nato tagai og pagtagad nga which is ang importante kaayo mga kaigsuunan nga wala nasabtan sa mga tawo karon. Ang mao ang pagserbisyo sa Ginoo, paghatag og pahimuot diha sa Ginoo mga kaigsuunan. So matod pa diri sa verse 40, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. So iya pang gisugo si Jesus, iya pang gikumbensar si Jesus, gikumbensar ni Marta nga tabangan siya sa buluhaton dito sa kusina. So diri nato makita mga kaigsuunan nga kini si Marta kugihan kayo. Apan ang iyahang pagkakugihan igsuon wala sa lugar. Mao kini nga sa ato apong kinabuhi mga kaigsuunan, moingon dayon ang mga tawo nga, brad, sister, kuan lang, wisdom, balance lang. Then ang katunga sa Ginoo, ang katunga sa buluhaton nato sa ato ang mga pamilya. So mga kaigsuunan, mula kana nasabtan sa mga tawo karon. Kang ilang nasabtan nga naatan nining kalibutan na aron maghago, aron manginabuhi. Apan ang una gyud nato nga priority mga kaigsuunan, ang tagaan gyud nato og kabugaton sa atong mga kinabuhi, mao ang ato ang pagpangalagad diha sa Ginoo. Tagaan nato og kabugaton ang pulong sa Ginoo nga ato ang masabtan, ato ang i-apply sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mga kaigsuunan, mao kana ang kinabuhi ni Marta nga na wala niya nakita kana nga butang sa panahon nga siya nakigatubang kang Hesus. Si Hesus mga kaigsuunan puno sa gahom sa Dios, gigiyahan sa Dios. Mao kana mga kaigsuunan nga wa gayud nasabtan sa mga tao sa karon. Nga gikinahanglan daw nga maglakaw kita sa balance. Ang balance igsuon wala sa Biblia. No? Gikinahanglan nga ipairal nato ang knowledge diha sa Ginoo. Dili nato ipairal ang ato ang human knowledge. Kay ang human knowledge sakyan kana ni Satanas mga kaigsunan. No, sa pagsakay na ni Satanas, diha naka mabisi na ka sa tanang buluhaton sa kalibutan. Kay nganuman bisihon ka, i-stress ka sa yawa. Sa diha nga stress ta kay ka, pag uli ninyo sa balay, wala nay panahon sa Ginoo. Wala nay panahon sa pagampo.
Wala na pagpanahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man, gi-stress man kasayawa tungod sa imuhang pagpaningkamot dining kalibutan nga aron kwartahan ka, aron masapian ka, aron madako ang imuhang negosyo, aron madako ang imuhang bahandi. Mao kana mga kaigsuunan nga angay natong bantayan sa ato ang mga tagsa-tagsa kaugalingon mga kaigsuunan. Mao kana si Marta nagpalaban dito kang Hesus, gisugo pa niya si Hesus. Ikaw ba, igsuon, suguon ba nimo si Jesus? Dili na mga kaigsuunan kung nasabtan nimo ang pulong sa Ginoo. Unahon lamang nato pagpangita ang gingharian sa Dios. Tanawa, no? Matud pa sa Biblia mga kaigsuunan sa Lucas 3:23 padulong sa 24, nagaingon siya, bisan unsa inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing samara nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. So bisan unsa ang atong pagabuhaton mga kaigsuunan, no? Buhata kini alang sa Ginoo ug dili sa tao. So dili na lang ta magkuan nga kanang isipan ba kayo ba? No nga si sister, di man siya mutabang ani nga iyaha maning buluhaton. Mga kaigsuunan, kitang tanan nga nidawat kang Kristo, nituo kang Kristo, nipasaylo ni Kristo. Tanan nga buluhaton nga gisangon sa Dios mga kaigsuunan diri sa pulong sa Dios, diri sa ato ang mga kinabuhi, buhaton nato mga kaigsuunan. Daghan ang mga buluhaton sa Ginoo nga iyang gisangon diri kanato, daghan nga mga pamaagi mga kaigsuunan nga nahisubay, gikinahanglan nga mahisubay lamang kita sa pulong sa Dios sa ato ang mga kinabuhi ug dili kita nga mubuhat lamang kita kay para sa tao, kundi buhaton nato kini mga kaigsuunan, tanan nga mga buluhaton diha sa Ginoo, no, para lamang sa Ginoo igsuon. Bisan naa ka sa office, sa imong trabaho, himuha kana siya igsuon nga gibuhat kana nimo, dili alang sa pagpahimuot sa imong busing, sa imong sir, sa imong madam o sa bisan kinsa, kundi buhata kana siya igsuon para sa Ginoo. Og diha mga kaigsuunan ang Ginoo mag-glorify sa imong kinabuhi, mahimaya sa imong kinabuhi mga kaigsuunan. Ug ipataas ka sa Ginoo o i-prosper ka sa Ginoo, i-promote ka sa Ginoo sa tanan natong pagabuhaton sa ato ang mga kinabuhi mga kaigsuunan. Ug matud pa sa 24, nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo, madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Amen. Kung kinasingkasing nato nga gibuhat nato kang sa Dios ang atong gipangbuhat, so gantihan kita sa Ginoo. Gantihan kita sa Ginoo. Kung nagunahuna kita nga nagtrabaho kita aron kita maka-earn og much money, so mas labaw ang Ginoo igsuon. Ihatag kanimo ang tanan nga mga katigayunan, mga bahandi nining kalibutan na. Mag-awas pa. Ang blessings na lang ang magsunod sa imuha. No, ang blessings na lang ang maglakag sa imuha. Mga panalangin, mga bahandi ang maglakag sa imuha mga kaigsunan. Kung unahon nato pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Apan kung isipan kayo ta, no? Gibuhat lang nato kini kay para sa tao. Igsuon, di jud mahimuot ang Ginoo ni ana. Mahimuot si Satanas ana kay tigpakaaron ingnon man ka. No, ang tigpakaaron ingnon kinaiya kana ni Satanas. Kinahanglan igsuon nga dili ta tigpakaaron ingnon. No? Tinuod kita diha kang Kristo sa ato ang mga kinabuhi mga kaigsunan. So matud pa sa verse 17 sa sa Colossus 3, matud pa niya, busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Amen. Dalaygon ng Dios sa walay katapusan. No, sa matud pa sa pulong sa Dios sa 1 Corinthians, una nga Korinto 10:31, matud pa din ni, busa kun mukaon o muinom kamo o magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. 33, awata ang akong gibuhat, gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanan tawo, sa tanan kong gibuhat, sa walay paghunahuna
sa kaugalingon kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan aron sila maluwas. So dili ba shellfish ba? No, dili ba kuan nga gibuhat niya kini kay para siya ma-promote, gibuhat niya kini kay para siya sa iharamang kaugalingon. Tumatod pa ni Pablo mga kaigsunan, gipahimutan niya ang mga tao. Gibuhat niya ang tanan para ang mga tao maluwas mga kaigsunan. Mako na ang pinakamaayo diha mga kaigsunan. Kay kung mao kana ang imong motibo, so gipahimutan nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Kay ang imong motibo sa pagwali, sa pag-share sa pulong sa Ginoo, sa kaayuhan para mahimaya ang Ginoo aron ang mga katawhan nga naa nagpalibot kanimo, namati kanimo, nitanaw kanimo, maluwas sila igsuon. Diya pinaagi sa imuhang pagwali, pinaagi sa imuhang mga maayong mga binuhatan, pinaagi sa imuhang paghatag, pinaagi sa tanan nga kabubuton sa Ginoo nga imong gipakita diha kanila, makita nila ang himaya sa Ginoo sa imuhang kinabuhi mga kaigsunan. Mako na mga kaigsunan nga matud pa ni Pablo nga gibuhat niya kini aron ang mga tao mamaluwas. Mahatod niya diya sa presensya sa Ginoo. Mako na ang maayo mga kaigsunan nga angay natong pagabuhaton sa ato ang mga kinabuhi sa Efeso 6. Matud pa din sa Efeso 6. Efeso 6:7. Matud pa din nga himua kini dili lamang kung magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundili buhata sa kinasingkasing gayon ang kabubuton sa Dios ingon nga mga ulipon ni Kristo. So buhaton nato ang angayan nga pagabuhaton nato uyon sa kabubuton sa Dios ug dili nga aron atong mga kaugalingon ang madayag, kundili igsuon buhaton nato ang tanan aron si Kristo mo'y madayag sa ato ang mga kinabuhi ug mo'y mahimaya sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi mga kaigsunan. Matud pa din na sa verse 7 sa chapter 6 sa Episo, matud pa din na nga busa tumana nga malipayon ang inyong buhat samara nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran ug dili ang mga tao lamang. Praise God. Matud pa sa ato ang text mga kaigsunan sa verse 41, ang Ginoo mitubag kaniya ay kanimo Marta, naguul ug nahingawa ka sa daghang mga butang. So diha mga kaigsunan gisultian ni Jesus si Marta tungod kay nahingawa siya sa tang butang, busy kayo siya sa iyang kinabuhi, samtang nga ang Dios anaa dito sa ilahang balay. Wala siya naghatag og panahon kang Jesus, dili na busy siya sa tanang mga butang, na busy siya sa iyahang para mahimuot kaniya ang Ginoo apan dili di ay igsuon. Ang Ginoo mahimuot lamang kanato kung buhaton nato ang iyahang kabubuton. Ang tanan nga naa sa pulong sa Dios ato ang pagabuhaton, mahimuot kana ang Ginoo ni ana mga kaigsunan. Tanan nga isulti sa Dios diri kanato pinaagi sa balaan nga Espiritu Santo, kung buhaton nato kana mga kaigsunan, mahimuot ang Dios sa ato ang mga kinabuhi. Mao kana nga sa verse 41 gisultian siya sa Ginoo, gibadlong siya sa Ginoo nga ang Ginoo mitubag kaniya ay kanimo Marta, naguul ug nahingawa ka sa daghang mga butang. No? Matud pa sa Lucas 12:28, no? Padulong sa 31, matud pa din ni busa ayaw kamo palabig kaguul diha sa kanunay nga pagpangita unsay inyong kanon ug imnon, kay ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita niining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Unaha hinuon pag pahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya kaninyo niining mga butanga. Amen. So i-provide sa Ginoo ang tanan mga kaigsunan kung unahaw nato ang iyahang pagkamatarong, unahaw nato ang iyang gingharian mga kaigsunan. Dihang i-provide sa ato. No, sa verse 24 sa tuang gibasa, tan-awa ang mga uwak
Wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila'y tigumahan o kamalig. Apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayo bili kay sa mga langgam. Amen. Mas labaw kita mga kaigsunan sa mga langgam. Kita ang espesyal nga gibuhat sa Dios nining kalibutana. Labaw kita sa tanang mga butang. Labaw kita sa mga anghel mga kaigsunan. Muna nga dili kita pasagdan sa Ginoo kung magtuman lamang kita sa iyahang kabubuton. Apan kung dili kita magtuman sa iyahang kabubuton, ang yawa ang mag-care sa imuha. Tagaan ka og sakit sa yawa. At imanon ka sa yawa og maayo. Ma-destroy ang imong kinabuhi. Bulag dinhi, bulag dito. Gubot dinhi, gubot dito. Mao kana ang pag-care sa yawa mga kaigsunan. Apan kung naa kita diha sa presensya kanunay sa Ginoo igsuon, malinawon kita kanunay, no? Kung daghan kita og kwarta, malinawon kita kanunay. Muna nga dili kita angayan mabalaka tungod kay naa ang Dios, naa ang atong amahan nga sa langit nga kanunay nagtan-aw kanato nga iyahang mga kaanakan. Mao kana ang mas maayo mga kaigsunan sa ato mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? Diha sa verses sa Mateo 6, no, verses 9 to 21, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay og makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Mao kana mga kaigsunan, kung hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Muna nga bantayan nato mga kaigsunan, kay ang yawa apti kay na siya. Kung ang Dios mo panalangin, ang yawa usab mo panalangin. Yahakang lipat-lipaton. Apan salamat sa Ginoo, salamat sa balaan nga Espiritu Santo nga mo'y maggiya kanato kanunay. Pinaagi sa mga pulong. Muna nga maghatag kita kanunay og panahon sa pagpamati sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. Kanunay ta mamati sa pulong sa Dios, kanunay ta mamati sa presensya sa Dios, sa balaan nga Espiritu Santo. Kinan mag-study ta sa pulong sa Dios aron masayod ta sa kabubuton sa Dios ug ato kaning i-apply sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi igsuon. Dili ta angay malisang, no? Una nga tudloan kita, giyahan kita sa Ginoo nga dili kita mabalaka sa tanan mga butang. Pareha ni Marta nga nabalaka siya mga kaigsunan, nagkapuliki siya sa tanang mga butang. Apan usara man di ay ang gikinahanglan. Matud pa sa pulong sa Dios mga kaigsunan, padayon kita sa pagbasa sa Mateo 16:25. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. So dalaygon ang pulong sa Dios sa walay katapusan. Diha sa Mateo, diha sa una nga Timoteo 4:8. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon ug sa umaabot. Mao kana igsuon nga unahon gid nato kanunay ang espirituhanon nga bahin, no? Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Mao kana igsuon nga kanunay nato nga maglakaw kita diha sa walk in the spirit. Maglakaw kita diha sa espiritu, no? Nga bisan naa kita diri nga kita sa unod mga kaigsunan as a physical, na kita diri sa kalibutan, ngud kay dili kita iya sa kalibutan, kita iya sa Dios. Kay kining kalibutan puno sa kadautan. Mo kini nga maglakaw kita diha sa
spiritual nga bahin mga kaigsunan. Mo kining wala nasabtan sa tanan nga mga katawhan karon nga kinahanglan balance ra. Suon kanang balance igsuon pagtulunan kana sa yawa. Dili kana pagtulunan sa Dios. Dili kana pagtulunan sa pulong sa Dios, dili kana principle sa Dios. Ang balance principle kana sa yawa. Nga kinahanglan nga ang isa nimo katiil naa sa kalibutan, ang isa nimo katiil naa sa langit. So dili kana mga kaigsunan. Kay kinahanglan nga ang tanan ang imuhang lawas kanunay nga anaa diha sa presensya sa Ginoo. Maglakaw kita diha sa Dios kanunay sa kabubuton sa Dios pinaagi sa iyang mga pulong mga kaigsunan. Mao kana nga my people are destroyed for lack of knowledge. Wala nila nasabtan mga kaigsunan. Kay ang ilahang nasabtan ang ilahang pagka human knowledge mga kaigsunan. Ilahang mga human understanding muna nga nalaglag ang mga katawhan tungod sa kakulang sa kaibalo sa pulong sa Dios. No, padayon kita mga kaigsunan dinhi sa Marcos 13:13 nagaingon diri, og dumtan kamo sa tanan tawo tungod kanako apan kadtong mulahutay hantod sa katapusan mamaluwas. He that endureth until the end shall be saved. Mo kana igsuon nga dumtan kita sa mga tawo nga wala nakasabot sa pulong sa Ginoo, naglakaw sa balance, masuko sila sa atoa apan pasagdi sila. Basta isulti nato ang kamatuoran aron ang Dios mahimuot sa ato ang mga kinabuhi. Ang atong isulti kamatuoran, dili kamatuoran nining kalibutana. Kay ang kamatuoran nining kalibutana igsuon mao kanang human knowledge. Sakyan dayon sa yawa. Muna nga kanunay kita maglakaw diha sa presensya sa Dios. Sa Roma 10 matud pa dinhi sa 1 pa doon sa 4 pasahon ko kini mga kaigsunan, maigsuon gipangandoy ko sa bug-os kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig ka Hudiyo ug nagampo ako sa Dios alang kanila. Kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios apan ang ilang pag-alagad wala mahisukad sa matuod nga kahibalo. No, nangalagad sila sa Ginoo apan wala day sila nahisubay sa unsa jud ang tama nga sistema sa Dios sa pagpangalagad. Kundili nagsubay na hinuon sila sa sistema sa kalibutan, sistema sa mga leaders sa church, sa human knowledge. Apan wala sila nagsubay sa kabubuton sa knowledge sa Dios. Wala sila nagsubay sa kabubuton sa Dios. Wala sila nagsubay sa sistema sa Dios. Apan ang ilahang gisubay ang sistema sa kalibutan, ang sistema sa yawa. Matud pa ni Pablo sa 3, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa pagka matarong sa tawo. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug busa wala sila musunod sa paagi sa Dios sa pagka matarong sa tawo. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron ang tawo himuon matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Amen. Magsubay kita kanunay igsuon diha sa sistema sa Dios, sa kaalam sa Dios, tungod kay si Kristo ang ato ang kaalam. Muna nga giyahan kita kanunay sa Dios tungod kay ang Dios mao ang ato ang kaalam. No, ang mga babes nga mga Christian, mga bata pa nga Christian kanunay mangayo og wisdom. Apan ikaw igsuon nga nakasabot ka sa pulong sa Dios, isulod ni sa imuhang kasing-kasing, sa imong una sa imong espiritu igsuon nga ang ato ang kaalam mao ang Dios. Siya ang magagiya kanato. He is our wisdom. He is our knowledge. Siya ang tanan, source sa tanan mga kaigsunan nga kaalam nga kahibalo. Mao kana nga kanunay magdepende kita kanunay sa Ginoo, magtuon kita sa pulong sa Dios. Kay ang Dios mao ang atong giya. Siya ang kamatuoran, kinabuhi ug dalan mga kaigsunan. Siya ang tanan. Matud pa sa Roma 1:17. Kay gipadayag sa ebanghelyo ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hantod sa katapusan sumala sa kasulatan.
ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Kinahanglan igsuon maglakaw kita sa kanunay diha sa pagtuo. Kay dili mahimuot ang Dios kanato kung walay pagtuo. Muna nga pagbalik ni Ginoong Hesus sa second coming mga kaigsunan, ang iyang pangitaon katong adunay pagtuo. Dili katong simbahan nga sada kaayo, aircon. Dili kato igsuon. Dili katong mga tawo nga naa sa mga aircon nga mga simbahan, katong mga tawo nga gubaog mga simbahan, dili igsuon. Ang pangitaon sa Ginoo mao kadtong adunay pagtuo. Bisan ang imong simbahan igsuon bisag unsa ka sikat sa imong simbahan, dili kana pangitaon sa Dios. Kay ang pangitaon sa Dios mao lamang kadtong pagtuo. Tungod kay si Kristo ang source sa pagtuo. Siya ang the finisher, author and the finisher of our faith. Mga kaigsunan, siya ang master of faith. Muna nga kinahanglan nga magtuon kita kanunay kaniya, magsalig kita kaniya mga kaigsunan. Ayaw pagsalig sa imuhang kaugalingon nga kaalam, kundi pagsalig sa Dios. Lay not on your own understanding. Trust God. Do not trust yourself. Mga kaigsunan. Matod pa sa verse 42 sa Lucas 10, nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Dalaygon ang Dios. Napili ni Maria mga kaigsunan ang pagpamati sa pulong sa Dios, ang kabubuton sa Dios. Mao kini ang angayan natong bantayan sa ato ang mga kinabuhi igsuon. Nga kinahanglan itutok lamang nato ang ato ang mga mata, ato ang mga espirituhanon, ato ang mga espiritu diha sa Dios mga kaigsunan, sa pulong sa Dios. Ang Dios magiya kanato sa tanan mga pamaagi. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang Dios ang mahimaya niya na. Ug ang tanan nga mga katawhan iyang ipadumala kanimo, kanako, kanatong tanan mga kaigsunan. Muna nga billions of souls nga ihatag sa Ginoo kanato sa ato ang mga kinabuhi kung maglakaw kita diha sa pagkamatarong. Kay ang yawa mga kaigsunan kanunay kana siya mudiktar kanimo. Nga wali-wali ka din ha. Magpermi kag buhat ug maayo nga utro pug ka, makasasalang dako. So ingana ang yawa mga kaigsunan, pandili kita mutuo sa yawa. Kay sugad pa sa sinugdanan ang yawa bakako na. Deceiver na. Mga na kita nga naata kang Kristo mga kaigsunan, mutuo ta sa iyang mga pulong. Tagaan natong bili ang pulong sa Dios, the integrity of the word of God. Kinahanglan naa ang kabugaton nato diha sa pulong sa Dios, ang kamatinud-anon sa Dios sa ato ang mga kinabuhi anaa igsuon. Muna nga tagaan natong panahon ang Ginoo iyang mga pulong nga mamati kita kanunay sa iyang pulong og mag-study kita kanunay sa iyang mga pulong mga kaigsunan. Muna nga si Maria iya gayong na nakaplagan ang maayo mao ang pagpamati, pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Igsoon, salamat kayo sa inyong pagtanaw, pagpamati nini nga video. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan ug salamat sa Dios. God bless us all.